Anyway, maayong adlaw di ay sa ato ang tanan. Karon day no kay sundo na pud nako ang inyong mga request. Kay lagi daghan kay nag-request ako day nga magbuhat daw ko og lain pang makeup tutorial. Kay ganahan daw ko no kay sila magtan-aw nako pag mag-makeup daw ko. Ay daw ko niyo talo-talo ibe please lang. Bitaw oy na appreciate bitaw nako na ang inyong mga comment ug ang inyong mga PM sa ko aday. Pinakauna na day nang hilamos lang ko day nag-spray na po ko ana og mess. Next nagbutang na sad ko ana og foundation day gisunod na sa nako butang ang ako ang concealer then i-blend lang na ninyo og maayo day ha. Then proceed na day sa contour day kailangan jud ta mag-contour day kay para makapanikas ta nga gamay ang ato ang naong. So pagbutang mo og pulo ka kilong contour day. Dayon i-blend lang ninyo og maayo day kay blend is the key na pag-abot sa makeup. Og na-blush on na sad ko ani day so pwede pud mo gamit og cream blush on or liquid blush on kay para mulonglas ang ato ang blush on. Proceed na sad ta sa powder day. Sa powder day is depende na kung unsa mo ka oily skin. Kung oily skin mo paggamit mo og Nichido powder. Nagkilay na sad ko ani day ang ako ang kilay ani day ang ako ang gigamit ana kay si pink blush. Ang kilay man gud day kay para nindot siya tan-awon day kailangan jud ninyo lumpiyuhan og concealer. Kay para mo form ang inyong kilay og nindot tan-awon ang inyong kilay sama ana akong gibuhat karon. O kani eyeshadow akong gibuhat karon day is simple eyeshadow ra jud ni siya. Kay kani man gud nga look day is pwede niyo siya gamiton kung mo-attend mo og dibu or guest lang mo sa mga kasal or guest lang mo sa mga birthday party ba. So kani nga look is pwede ninyo siya gamiton. Kay ang atake bitaw ni pagka-make-upan ako ani day no kay kana bang marara kag wala nag-make-up pero gwapa kay kag blooming kay katan-awon. Kana bitaw dili kay plakado imong make-up pero ning-gawas jud ang imong pagkagwapa ba. So mao ni siya nga make-up day kay kani nga make-up man gud karon day is grabe ra jud ni siya kasayon buhaton. Pwede ra jud kay ninyo masundan. Og sa akong eyeshadow day is tulo ra jud na siya ka color ang ako ang gigamit ana. Pero grabe na siya kanindo tan-awon day ba. Kay kani man hindi ta gwapa day no kailangan jud ta mag-effort pa og make-up. Kana ba kailangan pa jud kay kag daghan pa kay ipangnudno, daghan pa kay ipampintal sa imong hangnaw kay para lang jud mo gwapa ka. Hasula bitaw day no kana bang wa ta natarong og marinate ba sa tong mama samtang napata sa iyang tiyantis lang. Unsa masaguning ako ang Mother Earth day oy kay wa magyud pud niya gikompleto ang mga ingredients ihang tiyan para magwapa lang yung ta ko paggawas sa kalibutan ba hoy. Ay anyway balik tas tong makeup ani daghan naman jud kay kog istorya ani please lang. Nagbutang na day ko nag-eyeliner day no og nagbutang na pud ko nag-liquid eyeliner og nagbutang na sad kog mascara ana day. Ako din gigamit nga mascara ana day kay si Kim Yus. Next day is mag-follow up contour ta. Ang gigamit na po nako ng pang-contour day kay powder contour na sad na day. Og kailangan sad kayo day no nga mag-follow up contour jud ta og powder contour day kay para ma-emphasize ang ato ang nawo. Dayon magtao na sa tanag pilok sa kanding day. Pag human ana day is mag-proceed ta sa to ang blush on. Dayon ang atake day sa to ang makeup karon day kay pink. Kana bang maratag si Barbie kagwapaha ay charot. Unya lahi mga pagka Barbie day kay maramag Barbie nga kabugnoon. Ayda na unsa guning pagkaunsaa. Next bitaw day no nagbutang ako og highlighter ana day kay mao jud nay magdala og gilak-gilak sa kuang naong day ba. Og ang highlighter day mo ay magdala og blooming og glowiness sa ato ang face. Sunod ana day nag-lipstick lang pod ko og pink ana day. Og ang pinaka-last day is nag-spray na sad ko ana og mask kay para dili po diri tan-awon ang ako ang face. Og mao na din paghuman sa tong makeup day no o tan-awa di ba nalabuan na no si Barbie sa pagkagwapa hoy. Bitaw day oy inana kanindot ang atong look karon og inana pud ta kagwapa pagkahuman ba. Kay di ko pwede mo ingon day og di ko gwapa niya pagka makeup day. Kay mao jud na ilang giingon day love yourself. Wa tay mahimo ani kundi unayon nato ni ato ang kogalingog ingon og gwapa ta. Kay wa man jud lain mo ingon day nga gwapa ko. Bitaw oy kita mangud tanan day is gwapa ta day pero lain lang jud ang ato ang pagkagwapa ba. Og anyway day dire day ko mag-end no og mara day to ko i-share sa inyo. I'm Emily and thank you for watching. Malang bye mo. Ay.